Salamat kayo. O ako sa ipibaw ka dito rin, no? Ako i-shout out si Antonio, Antonio Amistad, no? Parinti man sa kong asawa, Amistad diha sa mansyon. Kumusta ang mansyon? Agos Lapu-Lapu City. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kay pagsurvey na ko diha, number 1 gid ang DYHP. Salamat kayo, salamat. Nindot kayo diha napita ang DYHP number 1 gid. Gikan kini sa buntag sayo. Pining ha sila si Arnold Bustamante og si Ken Galinia sa bagong sa pagsugod nila gyud sa ilang programa. Ngadto na sa gabi. Katapusan niya na si kuan naman si Binji Tangian. Salamat sa inyong pagpaminaw. Street gid mo. Salamat jud kayo. Salamat kayo. Siya sa mansyon Lapu-Lapu City sa Agos. Okay? Bueno. Ang suwat ang programa itong hatagan o pagtagan, no? Pinada kini sa usa ka lalaki nga mapatawag lang sa nga Mikoy. Kini ba tanong doon sa radyo ni Ray Arellano? Kaya sunan ang atong sender si Mikoy. Matupasuban, mas mayo ko ang naong kay mausap pa, kay sa batasan. Nadilito ko na mausap. Pero lahi ni asawa na ko. Nausap mo yung batasan, pero inyo yung... Gusto yun mo masabtan niyo kung anong na-problema ko, ani. Ingon naman gudaan yung mga panghitabo. And I always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I always need you. And if you ever change your mind, I stand. Tingan! Naglungag na baka. Sige na katakanta niya. Ngano mang yun di ay mo? Di mo kalong ako gwako? Ginadaan akong kaldero diri? Naunsa ba ya mo Mikoy oy? Pagkat-on sa din taon mo oy, unsahon paglungag? Dili kay magsalig lang mo na ko pirmi. Pag-unsa na mo limog mamatay ko? Mga pas mo mo. Wa mong kamawa, day. Nya huwaton pa din mo mawa ko, ha? Unsahon naman lang ug mawa na ko. Subak ko ka dali, oy. Sa mga, oy. May dilang anghel ba ka? Han? Unsa day gusto nimo mamatay na jud ko Mikoy, ha? Di, nagkiniyapang mga, oy. Ako na hinoon. Gibadlong nga nito ka niya. Gusto na noon. Nya anong maingon man ka magdilang anghel ko? Sa ato pa gusto gini ka mamatay na ko. Dili lagi. Gibadlong nga nito ka para dili may tabo na simbak ko. Unya lagi nga nung maingon man ka nga magdilang anghel ko. Unsa man siya, oy. Unsa may buti pasabutan ng mag-anghel, di ba? Dili man ta maayo nga mahitabo na, mao man na, di ba? Dili man na may buta ko ipasabot. Oh, so? Dili unta dilang anghel, dapat unta basig mayawaan ko. Nasabot. Lahi man ang mayawaan ko. Kay kanang mayawaan ka, nagbuhat ka na sa akto nga imo lang gipungan sa mga nang wisgot ka, magpakamatay ka. Kay nagdaya kag kutsilyo. Unya, komedya ra di ay. Mao na kuya og mayawaan. Mapanuwayan ba? Suhito lagi kay kaana sa? Igunsa man kas panuway. Wa ko labot ano eh. Di na ako nang igunsa. Ay kung sa mo ka bigay naglingaw-lingaw ko diri na unsa man ang taong ka uy. Nga maligi kag lingaw-lingaw diya, balag mga pasmo ta dire. Something, what they cut ano yan eh? Ay da, kaon dito imo gigutom na ka. Bita niyo, kakidot pa niyo. Oh, asa naman tong banan nimo? Asa naman to Mikoy? Ang butag asa to siya na ipang. Nilakaw mo tong kanahan. Ang og di mo lakaw nga wa man ka maglihok dia para sa inyong kaon. Sige man nagkakanta-kanta dia. Nay, ako na lang day pirmi, ha? Wala na dyan ko'y panahon para mag-relax, maglingaw sa kung kaugalingon. Sige na lang ako. Ay, kapuyasan. Nya sila pa nga dunay katakos mo'y masuko. Ah, grabe ha. Come on. Asa naman akong katungod aning bayan nay ha? Asa naman? Where it is? Where it? Ginoo ko yung tao. Nagkayungit ako ane. Usan ni sa pagyatak sa tawahan ng katungod na ako nay. Asa naman hustisya ani na? Hilong din na. Halhal ka lang. Nalimot ka? Nangin mong bana mo nang inabuhi para ninyo? Nay, dili kay kumo sa mo ng trabaho. Sila lang gusto matuman. Husto na lang yung Oo, permi. saan di ay husto? Ikaw? Ha? Asa man kadapitan na husto? Ikaw, Lorna, no? Kung wa pa lang ka maminyo ay, bida, wag yapon kay buot. Kabangin ang bana ni mo, kay gikapoy in tao na, gikan sa trabaho. Unya siya pag'y magluto, siya pag'y muhimo sa mga bulatong dinisbay. Ikaw, magunsa malandi ay ka. Magsige lang kagkanta-kanta, ha? Napay kinantahan ni mo, mas nindot mo kanta og, We wish you a Merry Christmas.
Naipang sad oy, nawayon sa dimo oy. Ay na lang ko naglabanin si Mikoy good, naunsa man ka oy. Mura makagdalimot na ako mo imong anak, dili si Mikoy. Ay, wa ko malimot. Naluoy lang ko sa imong bana. Hoy, Lorna, dili gani ka mag-usab anang batasan mo. Ako'y unang mawa din sa inyo. Ah. Upauli ko sa ato dito sa bukid. Bahala na mo din, he. Ug ikaw, ayaw pagdahom day nga magdugay ng bana nimo sa imong kabuang. Oh. Moabot lang panahon nga biyaan ra gyapon katungod anang imong batasan nga dili masabot. Naipang. Prekoy, pidang may kinisuroy ka nga nila. Oh, pre, suroy tayo ka dili ka. Di ko na tambay bahay, pre. Ay, kung may mo pala kay. Adto mo na rabaw gawas. Kay, kung si miss you, kay kung sawa na kay. Amo ba? Pabida, no? Bayo, no, pre. Nagkinanglan, baby, ka ba to squid? Ha? Oo. Kuhaon ko sa kunguyuan taon nga to ang narbaho dito sa Dubai taon. Nya, ikaw na ako ipuno ka para kanarga ka sunod buwan. Unsa man? Gipre. Kumplituhan ang requirements mo. Ako rin bahala mo musulti sa akong tiyo, ha? Sige, pre. May kauban saan ko dito. Mas Oo. mayo kauban ta. May pre. Liho ko nila ko, pre. Dako akong pasalamat nga gapili ko sa akong kumpare nga manarbaho dito sa quiet. Kunya to. Unsa? Oo, na ibang. Balhin kong trabaho na Asa ka balhin? Rasa Wonder? Dili na yun. O asa na ka balhin? Naimudahan ako, si Tiyo, Tiyo ni Pare Cosme, kaming ubana si Pare Cosme mularga sa buwan. Maunang nagdali-dali kukuha sa mga requirements. Kung mauna, biyaan di ay minimo kani imong asawag ako, ha? Ang akong anak imong biyaan. Nay, wa pang kumulayas. Narbaho ra ko. Mubalik rin ko sa mga kontrata. Unya ang imong trabaho din, Manangkin ako. Total, di mas ako regular diha ron. Sige, imo mo ng desisyon. Ay, Uy! Sorry. murag gikan to sa inyong kwarto itong lagong buda. Murag dunan hagba. Ginoo ko. Uy, basig silor na ang akong anak. Ha? Ginoo! Usabi nito mo nilor na. Recorded by X Thunder Gaming. Day? Nung sama ka day? Day! Lorna, anak, Lorna. Uy, Day! Lorna. Nagtuwad man ka. Day, Ginoo ko. ngano nagtuwad man ka? Nagtuwad man ni sa sawag taon. Uy, ngano naman eh. Naa siya, nagsigsunod-sunod na ako. Ah, O sa'yo sige sunod-sunod. Kaya nga no, may lakaw day ka. Wa, ang buta ko'y pasaputi yung sunod-sunod na akong posisyon. Ni kinsa man. Ang buto ko kailan niya. Usa may dagway niya. Paparihag naong ni Mikoy. Parehas ako na unay. Oh, pati kisag naong. Silong dialog na, oy. Padiasog na ang simong bana. Unya mo ingon ka nga batig naong. Abin mo kung naunsa ka na. Biyaan to mo diya. Naunsa man di ay kakaganina, oy. Ikaw itong milagubo. Wa, nay, uy, ako ratong gituyo. Ha? Nakadungog magugos inyong istorya nga mularga siya sa gawas. Oh, unya. So may tumong nimo ato. Gusto kang mapugan nimo imong bana nga mupugong nimo nga manarbaho sa gawas. Nay, dili ko gusto nga ato siya manrabaho sa gawas. Uy, kahanggaw baya nimo. Dili nung ka gusto nga dagko magsulde imong bana nga to. Opportunity na naoy, Lorna. Sayang kay iya ng balibaran. Ang trabaho na miduol niya, naunsa man ka. Inyong mularga gina siya, nay. Kisa naman lang magdungag din eh. Kisa naman lang manglaba din eh. Ikaw, Nay! oh, tanaw, warai mo ba nagatungdanan ang mga trabaho ni Desbay? Kasawa ka, nanarbaho ng imong bana. Ako'y naluoy anang Mikoy. Kay gikan sa trabaho, siya pa tao'y manglungag. Unsay magpalit na lang tao, nagsudan nga lutugdaan. Kay kapuyo na. Dapat unta ikaw may mulihok na, oy, dili kay, uy, susid taon, dili ka maluoy sa imong bana, ha? Mupay mangitag inyong ipakaon ninyo din, niya siya pag mulihok sa mga trabaho din, Iya man ang saad sa una. Sa bayang gisaan mo? Ingon man siya, kung sugton na ko siya, o kami na ang magminyo, iya kong himuong prinsesa. Naday prinsesa nga mo'y maglaba, mo'y magluto na. Wala biay! Hoy! Di ka gani gustong biyaan kasbana ni mo usman ang imong pagtuo nga dili mao, ha? At imanan ng imong bana para ganahan para mo pauli din, he. Kay ug mahurot na ganing pailuban na. Ay, luoy kay kaday.
Kay labing siguro, biyaan jud ka. Oh, nay. Sunod semana ba, malarga na Miss Manila, o gikan dito, mag-reach na Miss Quiet. Ikaw nalibala sa imong anak na ya, Lorna. Ay, pastilan. Saon ko man tao ni anak ka dong ay. Ikaw masagot. Pasalig-salig man sa gangimuunan ni mo siyang prinsesa. Maubito mo abroad ko, kay kung makalarga na ko, makatigom na ko ng kwarta dito, mauna na gayo na nga, mahatag na ko na yung tanang gusto. Imuon mo siyang prinsesa. Unsa? Ay kabala ka na kay tuwa na ko dito, makasugod na kong trabaho, magpadadan ko yung kwarta din para ba sa inyong mga kinahalan nun? Ay, pastilan. Huwag ka magmahay dong Mikoy nga ikaw mo'y nabanas sa akong anak. Sige lang na yun. Nagwantahon lang ako rin mo anak ko sa una. Ako naman yun siya asawa. Nagwantahon lang din ako ni siya. Dong. Tuod man, nakalarga dyan ko. Huwag ako dyan gituman ng akong bisa at akong ugangan. Kapadadaan din ako sa kwarta. Gani, nagtuo sila nga dili na ako mapakita pa nila. Pero nasayop sila. Ngunya, pila may sugilanon, nang labay ang mga adlaw. Huwag naulay ako kay natapos man akong kontrak. Dong, dali na dong. Nana ko'y giluto nga sudan. Imong paborito, ang adobong pinalagtob. Oh, mau ba? Ayaw ka balaka dong ha, kay sugod karon at imanunta na kag maayo. Mag-shopping na rin ha. Magpalitag mga sudano nato ha. Atong puno ng atong ref. Unya, ako gipay maluto, day. Dili na uy, ako na. Sige, sige na. Kaligo na dito kay aron mamahaw na ta. Sige na. Nagkalitan kayo ko sa gipakitang mga lihok sa akong asawa na ko. Unya, pila may sugilanon, nakalarga na focus quiet. Unya, nang labay yung mga panahon nga nauli na ko kay nahuman na masarang kontrata. Pag abot ako sa bahay, naglipog dyo ko kay akong pag-uli, wa may nausap sa bahay. Mawa ko isang pangutana. Day, nadawat yung matanan na akong ipada nga kwarta, day. Sukad ba itong una pa na kong dawat sa akong sweldo? Ay, dungoy na dawat. Salamat ka ayad dang ha. Dili ba nagpadamo ko ni mo para sa bahay? Kay gusto na ako nga mapadaka na to kinitong sala o ipatiles na to ang sahog. Wala lagi mausap na itong bahay, day. Ako lang ginigyapon. Ako ang imo gipada nga para sa bahay, ako sang gigamit para sa mga utang. Ang mga utang man gud nato mo ay akong giuna. Gud kay lisod man og atong likay-likayan. Total ang bahay makapaabot man na. Nya, wa man lagi ka magsulti na kung naa tay mga utang. Kaya naa tay mga utang sa paglarga na ko. Wa man ko kay numdum nga may mga utang to. Paglarga din nimo nakautang naman mi. Ngano nakautang man ka nga nagbilin man kong kwarta ninyo para sud sa usa ka buwan. Igo nga makadawat na ko sa una na po na kong sweldo. Kapuya mo. Padiskumpiyado ba nimo? Sunod ba? Ay na pa nagkwarta oy. Mabuhi ang mi kamera. Recorded by X Thunder Gaming. Nganong giingon man mo adto pagtubag imong bana? Natural mangutana na kay iyago nang hinaguan. Nya, wa nimo tumanang iyang gusto. Wa gani ka kapaayoan ang pultahan nga gahi kay kablihan ug dili singhagan di mo able. Ha? Ang nahurot man. Nahurot nimo gas bingo nga way daog-daog? May magmahibaw ta nga mapil dito tanan. Ikaw Lorna ba? Moabot gyud ang panahon nga magmahay ka gyud. Gabaan ra gyud ka ang imong gibuhat. Imong bana na ning kamot pero ikaw mo'y nagwaldas siyang hinaguan. Makarma ra gyud ka ang imong gibuhat. Karma? Na? Ay, Ginoo ko, Lorna. Natumba sa kalit, Lorna. Hoy, Mikoy, dong, Mikoy. Pagdali si Lorna, nakuyapan. Nausa ni Lorna, day. Natumba na daw sa kalit. Sibuk. Kinalaman ako ng hospital, sibuk, day. Ang sipong sa doktor siyang kahimtang, day? Unconscious pa siya dong. Under observation pa siya. Gitagaan siya 24 hours. O kung dili gud siya makamatngon pa, wa na'y puruhan nga mabuhi pa siya. Ho? Mauna ning akong giingon niya nga karma is coming. Kinsa ka? Ako
Kung sa kamatayon, Kabati ko din ni Mugnaong. ay mo sa pagtuyo ni mo rin din eh. Na, wara ba? Ni ako, aron pagkuha di mo. Ja? Last day na lang ni mo ni karon ha? No more extension. Ug kamatuoran ni Ana, nakalista na ka sa akong listahan. Kuhaon na ako na rin. Sabi niya ay pag-short niya, uy. Ako mo'y tingkuha sa mga kagadado na ako sa impyerno. Oh. Ug ikaw, number 1 ba yan ka sa akong listahan? Top 1 ka, sister. Tayo pabot, may pasabot, himatyo na ako. Yes, of course. Ako sa kuyog na ako, karon tayon. Di ko mukuyog, kay naapa ko'y angay buhaton, pagkatiman sa kumpana. Di na pwede. Sige, pwede. Uy, dili, uy, pangyo alam ko. Dili. Kuhan ka nang mamayad pa man ko sa uban akong mga utang. Dili. Kaya doon na nagpidaghang sugatonon. Pero ikaw may number 1 sa listahan mo. Nang ikaw may una na kong kuhaon. Di na siya ka madaghang yun, di ay? Dili na. Oh, sige, mukuyog po nimo. Pero, pwede mga pisa tagkadiyot? Kadiyot lang. Wow, I like it. Ah, sige, sige. Kadiyot ha, kay timplahan tagakape, ha? Ay, bisa ko episode pa kanili ka magkapalayo na ako. Dili lagi magkutaw na kong kape, oy. Butangan ko ng sleeping pills iyang kape aron makatuhog siya. Pangapisa. Puslan man nga imo kong kuhaon, man na lang makapangapi ko sa katapusan higayon, di ba? Oh. Kalame. Sakto sa timpla. Ihurot ko ni Yarok. Uy, init pa na, uy. Huwag mga na kumahadok nga kayog itong akong nahimutangan. Nang huyab na ay. Mitik to ng sleeping pills ka kung gibutang sa kape nga iyang giinom. Kana ka. Mihagok na. Dalion kunig erase ang iyang listahan. Mapasod ko na kungan nga naas number 1 sa iyang listahan. Ibalhin ako sa katapusan sa kinalasan, be. Kalamis akong katog. Oh, maog yun. Nakatugyo kag maayo. Yes, darling. Abi mo, first time na ako nga may mahigdaog nakapangapi. So, I like it. Huwag tungod kay mo kong gipapainit. Ay mo kong gipainom og kape. Well, doon na kay premyo na ako. Ha? Premyo, yes! Huwag tungod kay kayo ka na ako. Dili na ako unahon og kuha kining ni as a number 1 sa akong listahan. Ang akong kuhaon, kini na lang naa sa katapusan. Katapusan? Bukod dito, ayaw, please, ayaw. No, please, ayaw. Ayaw na buwata. Ko na slow na ako. Ayaw na buwata. Ay, salamat. Oh, nanang doktor. Dok! Oh, ngayon o, unsay na itabo? Ikaw, ayaw ko kuha. Palayo na ako. Palayo! Lorna, wala ko problema kay murag nayabag man ang utong sa kong asawa. Wa ba ka ni mapiktuhin sa iyang pag-atake? Karon gusto ko nga mularga og balik pero maglisod ko kay dili ko kabiyaan nga akong asawa. Usaon man ako. Ora ba ko trabaho diri sa Pilipinas? Pabalik ko naman kami sa among trabahoan sa Dubai. Kung problema na ko ron, usaon man ako. Palihog ang pagkigo ninyo. Usa man ko kamong kasultihon, Mikoy. Oh, hello, guys. Ganyan na itong sender ka doon. Atong sender natin, pre, si Atong Dudong Mikoy. sender. Oo, Dudong Mikoy taon. Dudong Mikoy. Kaniyang asawa ba nga na problema taon ba kay murag na-nervyos naman yung asawa tungkol sa mga utang niya, Ate Pres. Niya gidamgor ba siya nga kuhaon na siya. Sa ayaw sa kay mabayad pa ko sa kong utang. Mao na nga, mao ni problema ron niya. Saon to ni asawa nga pala utang. Pagilit sila kalarga sa gawas. Nakalarga di siya pero pag uli daghan kay Pero utang Ate utang. Pres. Probida. So, may utangon niya kay mga appliances. Wa Ate Pres, huwag kwarta para iduwag bingo. Ay! Ay, padadan siya kung bana. Ay, kuan, iduwag bingo. Maudi ay. Na. Yatake taon. Mularga na kong balik. Mularga pero maglisod ko. Kaya di man ko biyaan ako asawa. Saon man ako. Bitaw eh. Kung saan sa'yo, wala ba ko'y trabaho dito sa Pilas? Pabalikon ko sa among trabaho sa Dubai. Mas ninod po dito sa Dubai. Kaya agad Oo, una ko may sweldo dagog dito sa Pres. sweldo.
Oo. Oo, nindot man. Nindot po sa gawas sa Dubai o sa Bisagasa, Ate Pres, nga gawas kay manguha man ka, mo ning Manguha, kamot Jud. man ka. Mo na nga dako-dako yun imong kwarta nga makuha or madadi rin sa atua sa Pilipinas. Mo nang naglaba taon niyang saon na ning taon ni Ate Pres. Unsa man? Iyan na lang, siya na lang mantigo. Sa una niya, uy nga, madili makautang. Ibili lang na si Mugangan dong. Ingna mo Mugangan, ma. Pero maod gapon gulyat, uy, bisan pag ibilin ang iasawa, mangutang mo ito. Mangutang bitaw. Mangutang mo ito kay iyang. Pero grabe sa doy, sulti ko nagmaayo. Oh, bitaw. Bam! Ang sabi ba sa diyan na to, babe? Una sa tanan gulyat, Ah. ang iyahang asawa, wa gyuy maayong ipakitang ihimplo. Wa Ilabi na to. sa naminaw ka nato karon. Kay ang kwarta sa iyang bana, iyaha lang gidowa og binggo. Mao gila. Lakto pagkasulti iyahang gisugal, Sugal taon. pagpanugal, paglingaw sa iyang kagalingon, pagtagbaw sa iyang bisyo. Karon, di ba ba sa kalisod kini manarbaho sa gawas? Ha? Ay, suloy. O wala maklaro kung sa to'y kuan gulyat mo, wala maklaro kung sa'y trabaho sa gawas iyang bana? Wala nga na trabaho. Kargado gyud dito trabaho bam kanang og dili ka na sa opisina na gyud kas gawas niya. Ang dito gud bam init gyud kuno kayo dito. Kay naam sa tay mga amigo nga na dito, init kuno kayo dito ang gawas bam uy labi na mga construction man na ila kargado dito bam. Kanang mga ang trabaho dito, building ya kanang mga karsada unsa man na. Kana akong naaka sa land, kung Oh. naaka sa yuta. Oh. Kung ka sa dagat, Pait sa kana kanang dagat, gawas nga, ang mga bawds daw dagko sa mga simbahan. Unya bam tag duha ka buwan una na sila makakitaan ng mga isla diha. Yuta. Okay. Duha ka buwan ka na sa dagat. Okay. Ang sindir ani si Mikoy, no? Ang imong asawa, wa ko kauyon. Wa ko kauyon siyang kinaiya. Ay kadit lang magpaambita Salmo 49 verse 17 to 19. Kay dili niya kini madala ini kamatay na niya. Dili muuban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Bisan pagmatagbaw ang tao niining kinabuhia ug daygon siya tungod sa iyang pagkamalamposon, mamatay gihapon siya og mutipon sa iyang katiguangan dito sa kangit-ngit nga walay katapusan. Kani akong gibasa Mikoy tungod kay maghisgot ang bandi, tada ko makagkita. Gusto nimo nga ipa-repair ang imong bahay, ipa-tiles, padak-an ang imong sala. Sa ato pa, doon nagyapon tayo gamay nga matakli, mahitungod sa bahandi. Ang imong asawa sa sigig paminggo, kaya nangandoy siya muda og bakaw, unsa, araw po na siya magamit nga bahandi, siyang kamot nga kwarta nga dili, bayayara bang banang hinaguan. Sa akong gibasa, kanang naang naluoy ko nimo Mikoy kay imong trabaho sa gawas perting lisura. Kuna man gani ka sa mamainit, kuna man gani ka sa dagat perting ko ang baud. Ug dili lamang ka ng gulyat. Ang kadalan na ang pagprocess sa mga papeles sa Manila. Hasol kaayo eh. Mag-abang pa ka dito balay, wa kay parenting kaaptan. Mo, dili malalim mo eh. Badlungan na imong asawa, wa ko kakuan unsa ang iyang pautana niya gulat na palihog na ko ang giatake o ang asawa sa to. Di atake, di ba kaning kuwan sa iyang asawa nga dinataw ni ba ngayon ani ba murag na nervyos na giatake tungod sa atake. Giatake ni ang asawa bam damas doktor. Nya pagkita niya sa doktor, muram ka tong iyang damgong kamatayan. Labi na bayot sa doktor kuno. Dili sa takaingon gulyat o kanang karma ang gibati siyang asawa no. Dili lang ta maghukom. Ang kanang imong asawa nga naa karon kanang unsa may puhon sa doktor Sir Mikoy. Unsa may ang sakit kuno. Kuan kining na ang pananglitan og ang iyang sakit dili mo puding grabe ka mo sige butang og ICU di sa takaingon gulyat og adto siya ni doktor ni obra kanaliso yang pangunauna wa man sad kiingon patambal unsa man nga klase nga tambal ug unsa man nga klase nga sakit ang finding sa doktor Sir Mikoy kanang na ang ipangutana sa doktor unya alalayin na lang og unsa unya ang kadtong imuhang gitrabuhan sa gawas pahibaw ang imong kahimtang karon maglisod ka pa tungod kay nagatiman kasi mga asawa nga masakiton. Ini kahuman kanang na ang tagaig pagtagal mga asawa masakiton unya labing buhaton nimo mauna ang pagtawag kay gingo mag in Jesus name. Sa nga na Jesus naayo man sa balatian daghan mang mga milagro sa Biblia nga imong mabasa nga pinaagi ni Ginoong Jesus daghang naayo sa iyang sakit. Kay puong pa ni Jesus diri sa atong mabasa usahay ningon man siya nga ang tanang gahom sa langit ug yuta gihatag sa Dios Ama diha kaniya aron sa ingon mahawasan og maayo mo asawa kay
Dili lalim imong kahimtang. Anugon kayo di ka mabalik sa abroad Ate Pres. Kay to ay kontrata daan gawat niya, da kong sweldo. Apan maglisod sa ko po matiman ang asawa ka na ibilin dire. Oh. Kana lang, sir, dangop lang sa pag-ampo o amping. O salamat mo pa nakatin tuloy manungan. Kuna ko ang ipasol, tihon. Tatak RMN